ayo piti-piti. Mo gani nga. Luyo para katahan ba? Nakita gini mo mismo no. Nakita gid ako sa Ang duha ka lagi mata. kayo. Pre. Duha ka mata, piti-piti gikuan. Piti-piti gyud no. Giukuan gyud ba ayo. Ayo tanawa lagi. Gikuan dito. Sige, kuan. Katungkuan Katong ba sa karatahan ba? Karatahan ba? Oo, gi. Ha? Suma. Ay, kuan ay lami. Pagkasinto Sige, lagi kayo. Oh, ano sa mga pre? Ay, kap. Nagkuan mi sa mga kaayuhan karon Kaayuhan le, man to ako nadungog. Hapit naman eleksyon Oh, gud kap. hapit na oh. Storya namin kayuhan sa barangay. Ano ka tumunong ka pre oh? Lagi. Ay, pre ato pre. Laito na to pre. Kap, balita ka ni Parilando ba? Ay, kurang to pre kay para lami ato. Si Parilando. Kato kabalaw sa iyang asawa o sa isyu ato. Unsa man? Nakuanan. Kasi nakuanan. Nakuanan. Sus, banga. Kinsa po nagkuan? Si Gaspar. Wa ko kabalo anak ba. Para pa sila nagkuan. Dito luyo sa palakatahan. Nakakita palagi ka pre. Gikuan-kuanan. Ayo. Kuan niya pre. Tinuod lagi pre. Uy, Oy, pare adino. murag lahi kini inyo ba? Murag na jud kinadunggan unsa tong Kato si Kwan ba? Itong asawa ni Parilando ba? Pandaw. Issue ba? Nagkuan. Ay, kabantay. Ito kay pre. Kabantay ko ana. Ito kay pre. Tinuod gyud na yung giingon nga nagkuan. Marites mo kay ka ba? Di ako ra gyud yung na paminawan man gud nga. Yan ako nga unsa may gakuan sa Luyo pala katahan ba? Oh, unsa mo nang gakuan-kuan diyan ha? Pastilan kay gakuan-kuan lagi gyud. Gikuan lagi ka. Na, Gikuan-kuan. Aptan po lagi nako nagkuan lagi pod. mao di kamo bitaw no. Chismis. Muso kay mong duwa. Dili amor. Marites kay mong duwa ba? Pre, nayato pre ba? Grabe man gyud atong nakuan-kuanan man gyud kuno siya ayo ato pre. Tinuod lagi na pre katong asawa ni Parilando. Gikuan og maayo eh. Ha? Siya oh. Tinuod na. Wa ko kabalo anak eh. Tinuod lagi pre katong gingon ako sa mga kanina ba? Gariak-riak ka wa mo di ka kabalo no usam tawo. Kato lagi luyo sa katong Kaya maguna akong nasabtan nga kuan. ay na mauna na diya karon. Gikuan og maayo ya. Nakabalo ni wala. Ang asawa ni Kap Nando. Isumbong ko ni silang kuhaan para makakwarta ko. Kap Nando. Kap! Oh, unsa man? Ay, paano ano ginagawa nga ang mga gatsismis din sa imong asawa? Tinuod ka na. Oh, tinuod na Kap. Nakita na ako dito kanya. Nadunggan ba ginako? Pagtarong ha, basin di na tinuod imong istorya ba. Nah, tinuod yun na Kap. Sige, kung tinuod Tinunggay ka na na. Tinuod yun. Oh, tinuod na. Dito, nakakuan ako. Nadunggan ako. Naminaw ko. Sige, kung tinuod Sila- na gid na. Oh, na imong kuan oh. Basta tinuod na, kaya kung dili na tinuod, ikaw gid akong Nah, tinuod lagi Kap. man dapit. Tuwa dito Kap. Ato na to. Banati Okay. ka. Sige, Ah, dito. klaro. Tinuod mangid ka na ta. Lagi. Kaya Na dito. patay Tao ka bata. ng asawa. Dali na Kap. Kaya basi man lakaw to Kap. Pagtarong dia, basin madaot tong pangalan na eh. Doon na rin bang eleksyon? Ah, dili. Aman. Nato dili.